Mga kabisaya, mayong adlaw sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Welcome sa atong panaguban sa mubo nga panahon nga pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Atong pamalandungan karong orasa ang Roma kapitulo 3 bersikulo 27 nga nagkanayon dinhi. Nan hain man ang pagpanghambog, kini walay labot, pinagi sa unsa nga balaod. Sa binuhatan, dili apan pinagi sa balaod sa pagtuo. Doon na lamay gihatag nga usa ka balaod ang Dios, mao ang balaod sa pagtuo. Ang balaod sa pagtuo nagdala kini siya og paghinulsol. Kinahanglan mo surrender ngadto sa Dios. Gitamay sa Dios ang kaalam sa tao. Dili lamang pinagi sa pagdumili dinhi ingon nga paagi sa pag-ila kaniya, kundili pinagi usab sa pagpili sa pagluwas sa mga timawa. Wala siya magtawag sa kaluwasan sa daghang tawgon sa kalibutan nga mga maalamon, mga gamhanan o halangdon nga mga tao. Gani ang Ephesians kapitulo 2 bersikulo 8 nang kanayon. Kay tungod sa grasya, kamo nangaluwas pinagi sa pagtuo, ug kana dili sa inyong kaugalingon. Kini ang gasa sa Dios. Sa 9, dili sa mga buhat, basin adunay tao nga magpasigarbo. Sa bersikulo 10, kay kita ang iyang mga hamiling binuhat, gimugna diha ni Kristo Jesus alang sa maayong mga buhat, nga ang Dios kaniadto pa nagbuot na nga kita kinahanglan maglakaw diha kanila. Ang kaalam sa Dios gipadayag ngadto sa mga buang-buang, huyang ug komon. Sa ato pa katong giisip nga walay hinungdan sa mga ilit nga nagsalig kang Hesus Kristo ingon nga manuluwas og Ginoo, ang Dios tin-aw nga nakadawat sa tanang pasidungog ug himaya sa pagpahinabo sa maong mga timawa nga makaila kaniya, ug sa walay katapusan nga mga kamatuoran sa iyang langit nung gingharian. Walay naluwas nga mga makasasala ang makapanghambog nga nakapot niya ang kaluwasan pinagi sa iyang salabutan. Salamat ug mayong adlaw. Ang Dios magapanalangin sa iyang pulong. Bye-bye.